ang tao nga mahigugmas pag-antos musikat gyud. Bitaw kanang ginikanan nga muantos para sa anak, sikat kay na siyang anak, mao ginay pangitaon, maoy palabhon, maoy palungagon, mao gani usahay paansiron sa ganana mudyo. Hapit na lang nga maoy mukaon kay pangpahungit na sad, ano nya inigkatog magpahapyod-hapyod, ano bang antos kay na hasol, di ba? Pero ang inahan ug ang amahan nga mubuhat ana magpangita ginang anak, sikat kay na siyang kasing-kasing. Mao sana ang atong mga leaders sa nasod kanang muantos para sa kaayuhan sa katawhan, sikat gyud kay nas tanan, pangitaon gyud na, inig-eleksyon daog gyud na. Pero kana ganing tao nga kusog kaing mo